sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining hadumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emily. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. That's what friends are for. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Emily. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, ano dili mo kita pwede magkita og weekends? Babe, sabta sa agud ko. Namang sakit sa mama. O, basta weekends, ako mo'y mangunay bantay niya. Ay, mao ba? Maong please. Sabta sa ko, ha? Okay ra, babe. Nakasabot ra ko. Salamat, babe. I love you. I love you too. Uy, Bishi! Asa wala ni mo, oy? Tigatog naman din ako ni Rasa, uy. Usay tuyo di mo, nanawag man ka. Si Mark Manggod. May bonggit ko basta alas 9. Dili na gid siya mo reply na ako. O basig tigatog na sa niya ni Rasa, uy. Basin pod. Pero, wala mo ginati kaso na ako basta mananghid lang siya. Mukalit man ang good nga dili na siya mo reply og permi na gid na. Permi na yung gibukat. Ay, nag-ubertig lang tingali ka, uy. Laki. Sige day, pasensya sa samok. Katog na. Good night. Pasensya ra ka, babe, ha? Kung di ko makapananghid ni mo na. Makatog mo kalit ko. Okay ra babe. Oy, nakasabot ko. Pasensya sad nga mag-overthink ko. Kasabot rasag ko. Nga na, namin mo mga babae ko. Pero, ayaw kayo pagsige ko overthink. Eh, makadaot na sa itong relasyon. Dali, be. Sapag na ko, be. Sorry. Babe, gusto ko masayod ka. Ikaw rin akong mahal. Huwag na lain pa. Mark. Love kita ka. Mong hulungan na ng imong pagsige ko na una o dili maayo. Kasabot? Yes, Mark. Mark. Pila na ako kabuhan gitalit. Dili ka ako magtos. Kinahanglan mag-pregnancy test ko para ako masiguro. Positive? Magtuskit ko. Makikita ko ni Mark. Kinahanglan masayod siya sa matuod akong kimtang. Ha? Mabus ka? Oo, Mark. Tagay kong time. Paraan ni Emily. Unsa? Tempa. O ka malipay? Dili sa ingon, ha? Pero, this is a lot of process. Lot to process? Mark, naanaman ta sa hustong edad. Hausa pa, uyab ko nimo.
Wa ba ni maabot si mga nahuna nga magtukotag ato pamilya pohon? Di ba ko andam? Just please, hatagin ang una kong oras. Mark! Recorded by X Thunder Gaming. The number you have dialed is either unattended or out. Di ako makontak. Please try your call in Dili gid gihapon. Sakit na sa kong buot na uy. Uy, halaw eh. Karoon no, mutuon na gyud ko. Nga angay giday ka nga mag-overthink atong bago pa mo. Day, Oo, nanala ko isulti ni mo ha. Dili ta ko gusto nga istoryahan ka ani kay mabdos ka ug mahadlo ko nga madawat ang bata sa sod kung pirmi na lang kang emosyonal diha. Pero I think need sa jud nimo nga may bawod jud ka tinuod. o say buti mong ipasabot. Die. Minus Mark die. Unsa? Ug abi nimo? Nasa ilang Facebook account. Feel na ako, mao gyud to'y real account niya. Unsa? Thank you for this 10 years. Love of my life. Moni po siya asawa. Sa ato pa. Bago na silang nag-anniversary. Ang tinuwat ka tayo gabi niyo siya. Kinuha ko. At sa bali akong nasudlan. Ngayon nakahimo man si Mark sa pag-ilan na ako. Maunday nga nagay kong nahimit sa relasyon tungkol na biniyo Daisy. Hayop ka, Mark! Doc, kumusta ang result sa newborn screening sa akong baby? Okay na ba akong baby? Emily, dunay Down syndrome ang imong anak. Unsa, Doc? Ay, uy, ako may nag-uon sa mga sitwasyon tayo eh. Dili ba na ni mo kaya nga ikaw lang? Dapat mangayon sa kag-abag ba ni Mark ba? Right, pa yun sa kag-abag anak. Doon sa special needs mong anak. Og need yung kag-dako-dako nga kwarta, day. Pero unsaon ako? Nana siya asawa, day. O yan, saan naman na anesthetic man to? Tungkol kayo, wamang ka mahibaw nga minyo na siya. Si Mark ang doon problema, o dili ikaw. Day. Gusto nga akong amigang bayot. Kinahanglan ako financial support sa among anak. O kung dili na ako makontak si Mark, ang iyang asawa nga nagnanog Sarah may akong tsatan. Bahala na. Iyang asawa may akong pahibawon. Kadiyot lang. Oh, onsay tuyo? Emily, right? Sarah? Asawa ni Mark? Makasud pa ko? Oh, sige. Salamat. Asang mong baby? Naaras ako na. Mahimo pala ko siya makukos? Sige. O nasa tanan gusto ko mangayog pa saylo. Tuhoy ko, wa ko mahibaw nga minyo pa dahil siya.
O wasag ko'y planong gupo ng inyong pagpuyo ni Mark. Need lang yun akong kaabag financially kay dili kaya sa akong sweldo. Knowing sa sitwasyon sa akong anak. Wa pa gid siya mausap. Nakasabot ko nimo, Emily. Og ayaw ka bala ka. Makuha nimo ang suporta nga angay sa bata. Sarah, 5 years among marriage. Nasakpan ako siya. Ako sa gipasaylo. Moy akong pagtuo nga nausap na siya pero wa pagiti ay. Og karon nga nagtan-aw ko sa imong anak. Naluoy kaayo ko. Tungod kay wa si Elsa sa kabuang sa iyang amahan. Sarah. Ayaw ka bala ka. Suportahan ti ka ini. Wa ka maginusara. Salamat, Sarah. Pag-una, mao'y ako huna-huna nga ang labing dako nga trahedya nga nahitabo sa akong kinabuhi. Mao ang pagkahimugso ni Matthew nga akong anak nga adunay Down syndrome ug ang pagbiya ni Mark namo. Abi nako, ug ako lang usa ang matubang ni ining tanan. Pero sa dihang natigom nako ang akong kaisog nga i-message sa Sarah, wa ko magdahom nga katudi ay ang sinugdanan sa usa ka nindot nga panaghinigalaay namo nga makaluwas nako. Karon, si Sarah dili lang basta asawa sa lalaki nga bibiya nako. Siya nga ako nahimong igsuon. Akong angkor, og ang labing dako nga tigpanalipod ni Matthew nga akong anak nga dunay Down syndrome. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Emily nga taga Cebu City uban sa awit nga gipangayo. Awit ka naglohan, that's what friends are for. Ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa dediksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalaylaing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. Ang mga kaagi kibuhatan na duha sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higalag mga sukin ti papinaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalaylaing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joven. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. The Only One. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mga bang tagbabay? Karo, oy. Karo, mga abang. Mabunyagan ka kayo. O ba, kapag Bay. Hey, bawaan bay. Chase kayo. Nya hamis pa yun. Ha? Sudi? Ha? Sudi? O lagi. Kung malali mo. Pamilya na nila. Kanan ko na, brator na. 700 na. Pero ka na kadua, 1.5. Ha? Kung ako yung papilyon, ano hindi ko sa 1.5. Sudi ba eh? Bukod ko ito pro ano eh. Di na ko usika ng akong sildo para na. Ako'y bahala, ano kasuway ka? Ano yung edad di mo? Doon tulon. O pagyapong ka makasuway ang butang ha. Bay. Ako yun ha. Ang kanang 1.5 mo. Biga! Paghubo na. Ha? Hey!
Nganong ra ka magikulbaan? Okay ra ka? Okay. Kuan. First timer ba? Mao di ay. So, may anhi ka. Aron magpabunyag? Oh, Okay. Ako'y bahala ni mo. Padalang, okay? pwede pasabak around. Unsa? Pwede, pero... Napa makakaikabayad? Lain na sa di nga bayad? Siyempre, no? Mong kung wa na kay kabayad, pwede na kamubarog diha og pag-ilis na si Masinina. Kay maggawas na sad ko. Kaya tingalig na pila ang customer. Kadit lang. O sila mong ngan. Torta. Mao na lang tawag na ako din hiya. Okay, salamat. Balik ko nun yati ka din torta. Aha? Maura ni imong ihatag sa imong sweldo, nak? Unta ma, kung okay ra. Nalang ko'y gustong paliton, magod. Oh, mao ba? Sige, okay ra, anak. Timing man sad nga halinon kaayo ang akong ice candy ron tungod sa kainit sa panahon. Salamat ma. Nabaga si torta ron sa? Suka lang nga. Siya mo'y nakabunyag na ko. Nagpangita naman hinuon ko niya. Juven, sorry ha, pero dili pa ko pwede ron. Napa ko'y customer good. Hangtod, unsa ka oras ako to? Alas 4 pa. Mau ba? Sige. Kuat lang ko di mo din sa gawas. Juven, psst, huy. Huy, nakatuog ka din sa gawa sa bar. Gihuot gaday ko nimo? Oo. Lagi. Sorry ha. Mana ka? Ay, salamat taon. Oo naman, gutom ka? Gutom gyud. Dali, kuyog da. Nailamig nga putsurahan sa unahan. Usa? Nagsiri mo kita-kita torta? O bay, mingawam ko niya bay gud. Sure di, oy. Ikaw igna nga. Na-inlove kag babaeng bayaran? Bay, Uy, maglisod ka na, bay. Kanagklasiya sa babae, god. Kwarta rin una na. Huwag kay kwarta. Di tabo nga. Magwanuban na ni mo. bay. Mahupa ni mo, no? Pagitag tarong. Recorded by X Thunder Gaming. Torta, pwede mangutan ha? Sure. Bahin sa unsa? Bila sa imong makita ng imong trabaho ron. Kini? Hmm. Usahay, sa usa ka gabi 20K. Depende sa customer. Labing gamay, 10K. Unsa? Duko agad. Oo. Mao ni nakanindot aning trabaho kay sayon ra kayong pangorta. Pero mangutan ako. Aside na ko. Doon na ka ba yung gikuyog-kuyugan? Ang buot na kong ipasabot ka ng gawa sa trabaho ba? Ikaw ra? Pero, may kwarta. Naibaw ko. Kapila na binahitabo nga akong may mabayad ko mga untas gawas. Mamang gani. O may akong ikalipdan to. Takon nga nung... pwede ba may ba ako nga no? Sa unsa? Aning tanan. Aning imong pagsigig. Uban-uban ako. Wa lang. Malingaw lang ko kung kauban ka. Kadiyot. O si pagtuon ni mo, naibog ko ni mo? Torta. Joven, prangkahanta lang ka ha. Dili ko gusto nga mulaom ka na ako. Pero wa kay mapaabot na ako. Torta. O, di ba? Ganyan ka nga, di lagi na mo seryoso relasyon. Buwan ay planong seryoso. Kaya ang importante anak nila, kwarta ra. Bay. Mong ako pa yung bay, no? Kalimti lang surta. Kung iyon ay pala yun, masakitan ka lang. Pila na kabuhan na huwag akong makakita ni Torta. Kumusta nang kasi, no?
Ako siya nga doon sa iyang itrabahoan, mi. Si Torta ay magipangita. Oo, unta. Uy, wala din niyo, oy. Nakabuwan na nga ni Undang. Kay namabdo sa yung usa ka customer. Ha? Pwede ba mahibaw kung asan ako siya makitaan ron? Joven, ni Aka? Kamusta? Layo na kayo sa una. Kung unsa ko ka-artist sa una. Ingon ana nasad ko kalusang karon. Wapa mong gyapon. Joven, Mabdo sa day. oo na mabdos. Pero nakuha rasad. Tungod sa grabing stress. Unsam day na hitabo. Sige, magkukagago ulit ng agi kay... Moya kong pagtuo. Napakasan ko sa lalaki nga nakamabdos na ako. Pero dili man di ay. Gibinuangan na ako niya. Torta. Ikaw, kumusta? Okay ra. Pero niagid ko kay nabalaka ko nimo. Okay ra ko, Joven. Torta. Mahal ti ka. Joven, Mahal ti ka. Bisan pa man sa akong nahibawan nimo. Sa akong pag-ilan nimo. Pero wag gid makuha iyang akong pagbati diha nimo. Joven, dili ko. Mahal ti ka. Wa bagid kay na feel bisag gamay dinila ko. Ang tinuod. Ganahan sad ko nimo, Joven. Hinungdan na gusto ko makiguban-uban nimo sa una. Bisag nakafeel ako sa una nga doon nakigusto na ako. Pero ako magpada. Tungod kay may gisod na ako sa kung huna-huna nga way mo tarong o seryoso nga lalaki sa sama na ako. O sa dihang nilikay ka na ako. Dito na ako napamatudaan nga hustugit ko. Torta. Sorry. Mahal ti ka. Ug dawat ti ka bisag unsa o kinsa pa ka. Joven, Hangyo lang ko. Isaad ako nga mag-usab na ka. Kaya din na no. Dili ka kinahanglan nga manarbaho yung anak nga klasis trabaho. Magtinapa kita. pero ang mga tao nga nakailani mo. Nako, o sa dali ka sulti. Wa ko'y labot nila. Ikaw ug ang imong gibati dinhi nako. Mao'y may danon ang nako. Mahal makakunin mo. Mahal di ka, Joven. Mahal tayo. Mahal sa kiti ka, Torta. Let me tell you now, all that's I must say. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Torta. Og nagpasalamat ko kay wa gina mahimong rason iyang kagahapon aron dili siya mamahimong maayong asawa nako. Kay sa pagkatinuod lang, swerte ko niya tungod kay inatiman kay kong Torta. Og ma-feel sad nako ang iyang sobrang pagpangga ug pagmahal nako. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita maghagalan kaagi ni Joven nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, The Only One. Ang mga kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gid sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.